Hi guys! Kidik! Oh? Ah! So, ako ra usa diri no, lingaw-lingaw ra ko ra usa bisag mingaw. Char. Bawal ang sad diri sa bukid. Mang maritis na tagmang mirasol. Nya ako ra mang usa diri. Mag video ra po kog ako ra usa. Di lingaw ra no. So, akong mama nasa atbang baklay. Kita mo anang gabaklay, mama na, sir usa, nagpayong kay init kaayo, kabalo kay usa na yang gibit-bit, kabalo kay usa na yang gibit-bit, sus, inani na, kani ba na, nahiyahan yung tanom diri, yan ang mga tanom, misitas na po na, asal po na kita, misitas dito. Napay sili. Yan ang mga tanom. Tanom ning mama tanan. Apay. Na daghan ka ini. Yan ning mga kugit tanan. Nindot kayo. Namulak na. Hindi pa jud. Yan ito ning ipangayan. Butanganan. Siyahan ang agi tanan. May bulak. Kanita na yahan yung mga kugit tanahan ka kadaghan na na pa apas garnati di pang salay. Yahan ni tanan. Di pa jud klase-klasing tanom, klase-klasing kuan ka ng iyahang maganahan. Ayan na tanang mga tanom. Hindi pa sulod sa balde. Ganahan na siya na. Yan na nang ipagawas. Pamitay pang butang sa garnati. Napa jud diri kana tangke na sa mong tubig. Gibutangan po niya tanom. Kuno, saan po na imong dala? Nalunos. Asam ka na? Tawnis mama. Kanina kung lahi, ang panihara lahi di ay, pino ka inindot kayo tanan bagang misitira, kay decoration ka simbahan. Kana? Nalunos kay wala ko na ibo-bo. Lunos na daan dito di ay, pagbaklay na nimo. Nakaroon po ko nung nila kung ano yung basa ano na,